Apo! Basin pwede ta makainom og tubig dira, uhaw na kaayo. Naa po ning tiguang magsurang-surang oh. Magmahay ra ka. Ulay ng tanan. Nay! Love, gay ko pantong belbe kay mamasahero na ko. Ay sus oy, sige ra magpangayo. Nay, budi ko mangayo nga sa ako am lagi ka ng kwarta. Ha dito tinigom nimo di ay. Sa tinigom, nga naa man gani halos sa imuha. Sus, pila ra may girimit nimo. Igo ra nako gihulog og wifi. 3,000 akong gihatag sa imo, gihurot ra nimo maghulog og wifi. Ay sus oy, basin napa kay nabilin 50 dira. Tama ra na sa kalitro. Sa kalitro nga 68 ang litro ron. Utanga ra kung kulang. Hangol jud kay ka bab sa kunsaon. Ay sus oy, lakaw na oy. Yati man oy. Sige, panilig diri ha kay bisag inig-abot ako unya hugaw na pa kini balay. Hindi manilig. Apo! Basin pwede ta makainom og tubig dira, uhaw na kaayo. Naa po ning tiguang magsurang-surang oh. Hinain taon inday, maluoy ka nako. Way tubig dire. Wa nagkabo ako bana. Bisag gamay lang inday, uga na kayo akong tilaok. Giingnag wala. Bawa dire be. Lago kay kagnaong. Magmahay ra ka. Di na lang manginabuhi. Sige rag pangayo. Hey, murag gigutom na jud ko ba? Charm, Charm! O unsa man? Kabantay ka sa tiguang ning agi diri ah. Tiguang? Ay oh, nangayo tog tubig ganina. Ngano man dayon sa din ah? Naligsan dituan ah, lagi. Ah, unsa may labot atong baliksan? Di ba natuto ko mag-anak? Bisa na oy, luoy babiya kay to. Sus oy, wa ko'y labot ana oy. Wa joy konsensya ning bayhana ba. Sumuka ni ngani oy. Imbawt akong balibo ba. Kinsa man to? Kani jud mga kawatan ba? Musulod jud way pananghid. Hoy, ikaw ba? Nangunsa man ka diri ah? Nay! Hangol kag tubig animala ka. Nay, sorry kayo, Nay. Wa mong kuko sa muda to, Nay. Nay, sa kagalon diri ana yung hutda. O, Nay, oh, inuman ni, oh. Ulay ng tanan. Nay! Mama!